manong kung negosyo kay Marboy kita nagpumanong eskwela sa Oy, Day! Bye, good morning! May buntag pa niya. Nakahuman naman jugog eskwela pa sa kolehiyo. Hindi na pamanguyab pa. Ha? Dili, oy! Ano mo uyab ka? Nga ako pagandoy mo nga pumanon ka na akong eskwela aron makasabot kag unsay mga istorya ng English. Kaya ako ipabana nimo kanang Amerikano. Amerikano? Amerikano, siyempre! You know that? Tantaw sa kalisuba, atong kapobre. Gusto na ko kakitang balay, mahimo ning 3 stories building. Minsa man ka nga ugway makauyo na kong Amerikano di anta dito sa Pinoy. Uy, Inday! Ang kanang mga Amerikano na di na magpili og kanang ilong nga pislat, kanang mga taga-asog ilong wala na na. Ang importante, ang imong beauty. Ha! Pinoy's beauty's life na. Ba pa niya, naamon ko naibgan pa nga usa ka lalaki pa nga gwapo jud kay siya pa. Pwede to na ko pailailan ni mo. Ay, Pinoy! Pinoy. Ayun no, wala na na. Hindi na pwede. Kinahanglan Amerikano ta. Oh, magbago ta. New generation. Kana! Pinoy jud mo gusto ba? Yes! Kanang ingon nga Hapon. Ayaw ng Hapon. Amerikano. Kanang paeskwilahan ako. Ha? Imagine sa imong pag-graduate ha? You are positive English speaking. English speaking lagi pa pero maglisod pud sa but. Mao gani akong ingon nimo, eskwela nimo mao gani importante nga kamaw kami mo historic English. Karon, kamaw kami historic English, historic English. Small little. Oh, small little. Diyaw mo na. Kana, dahil mo na kung ingon nimo. Yes or no, ramang gani akong eskwela nimo. Pamanahon to mga Amerikano. Nya og makakita ka Amerikano, pwede na ko pailailan nimo. Basta Amerikano. Ipilailan ako. Paminom din ako. Sige nya. Mulakaw ako, mangita ko Amerikano. Dili! Pamimpa sa cellphone na ay daghang Amerikano dali mo tawag mo tubagan yun. Oh, sige, sige ako nagkuan basta dalhan ti kag Amerikano. Dali ko Amerikano. Oh, sige. Mulakaw ko ha. Oh, sige. Gusto na ko sa anak nga. Pangandoy ko ni Jud nga umagad ko Amerikano kay buhang kini akong anak, akong ilong maliwat sa akong apo nga presentasa. Amerikano na gyud ako umagad. Sumo ba? Hi, class. Uy, hi, crush. Nasuroy lagi ka. Lagi mo, susuroy lagi ko kaya ato ko sa merkado ba, mangita kong trabaho kay fresh graduate biya ta. Ayo, kita po. Sabi to, mas ba? May radyo nasuroy ka or mahagi dire. Graduate naman ta. Kasi pwede na kumunguyab kasi mo ba? Manguyab ka? Na? Manguyab ko. Ug manguyab man galing ka. Nang gusto ba ni Papa kay Amerikano, kanang English speaking kay ba ka mo English? Ano gyapon ko? Gamay rin ang hibuan bro. Speaking gyapon English gyapon. Sakto kaayo. So waya nato og mabulog ba nato si Papa? Pwede ti kay palailan Papa. Di ta na mabulog. Okay. Mag-in-English ko, mayo ko English niya. Ako na ang Pinoy man kaayo. Ay basta ang iyang gusto English speaking man. So waya na to. So waya na to. Mabulog na to si Papa. Sige, atuon to na. Bulog ya kang daan ko nga ay crush ni. Ako sa lagi niya. Nato na. Tutuon. Ay, human na kita kong tumpi sa kong nga basiyo. Porbida na yung manginom. Uli ang basiyo nga hibawang sa espiso sa butilya. Uy, Inday! Wala siya ka gidapa nga Amerikano pa. Hey Dad, how are you? You can maom English. Oh, of course. I'm from America, Japan. Ay, Inday. Anong naman yung pinagnaong lagi? Ha? Dili ba? Kaya ba biya ka sa mga taga-Amerika pa nga mura sa kanang nang og mga Corridas. Filipino, Americano. Inday, hindi na pwede na yun. Amerikano, wala akong tubuhok. Ano ko ba? Ay, dili man tanak Amerikano pa nga bulaw itang kibuhok pa. Oy. Yes. Ang mataan na pa bulaw and ang wala man sayang buhok ang bulaw na sayang buhok. Amerikano gini siya. Baby. You know understand English? Yes. Yeah. Okay. I'm English. Unsa English utot? Patay na sakpan kita. Paule, dili ka sa Paule, dili ka. Amerikano, wa ka kay mo sa English utot. Paule! Awa! Hindi ka bawa! Awa! Ito, Day. Di na mauday. Tanawa, kay mo kung si English utot. Mau na kong pungot sa ukok. Ikaw pa, kay ba ka English utot? Oh! Ano man? Dust on the wind. Medyo day mabulog day. Mau na diha. Sige, mangita pa uglayan ito. Unyag, bahok kayo. Wind of change na na. Mo na English. Amerikano, pag kausag buhok, nili ito.
Anya sige, mangita ko Amerikano dito nga bugaw jug buhok. Oh, sige. Ha? Ganap ka tayo, Amerikano. Kana ka mao man English. Biha ka di mo kuan pa na standard man kay ikaw, Amerikano Yes! jud. Nya, Because mo na ipangandoy na ko para nimo. Ha! nya sige ari ako. Lakaw! Pag trabaho dito! Ilaron mong bungot sukok. Ay, excuse me. What's wrong with you? Are you a foreigner? Yeah. Foreigner jud ay sakto jud guro ni kay papa bulo buhok. What happened to you? Can you come with me? Oh, yeah, man. Okay. What me and your father wrong is morning tonight? Okay. Can you come? Okay. Okay. Love Come to on. you and me. Your father and missing you. Okay, come with me. Come. Let's go. Let's go. Isa naman sana! I brought true foreigner. Pastilan! How do you do, father? I'm missing you, father. Sus! Ba't sinayuwa kang ngita lang dyan po kaglain? Bulo naman nagbuhok pa. Ingon niya ka. O, mangita kong foreigner ka na. Bulog, buhok. Amerikano, dyan ni kay bulo, magbuhok. Ginoo ko namang anaka ka. Naingon, wala lagi buhok, naingon lang na baboy. Ay, nain na ako nga na. Foreigner man ka. O, English speaking. English speaking man mong What gipakita. do you live in tomorrow tonight again? Jesus! Wa ko nung may kaugmaon, nung kamoy magdayon. Mo, dito yung kasabuta. What happened me? In butter and I love you tonight, tomorrow. Kasal, man. Kasal me si mong kagaral. Amerikano na eh. Amerikano pa. O, yun. Amerikano, bulo, buhok niya mo. English speaking. English speaking man ipagkuha na ko dito Bulag buhok. Tanawa na sa inahan ako. Habal-habal drivers buwanoy. Bungot sa ako. Nadi habal-habal drivers Amerika. Nadi habal-habal dito. Habal driver. Pagkaway ayon, ito ba na ba ya? Iya, Maki, may Amerikano ka. Ikaw may Amerikano. Ah.